Kinsa man ang atong patukuranan sa atong pagpangalagad sa Dios? Si Jesus lamang. Si Jesus lamang. Igsuon ko, kini nga pulong adunay duha ka matang o duha ka tao, duha ka klase nga tao nga nagtrabaho sa ihang pundasyon. Una nga tao mo kini ang wise man belt. Nagtukod ang tao, kining tao nga maalamon, the wise man, no? And then kining wise man, the one who not only hears God's word but obeys and applies it. Igsuon ko ang maalamon nga tao, no? Mo ni ang tao nga only hears God's words, nagapaminaw gyud siya sa pulong sa Dios. Mo kining maalamon. Sahay makalimot na ta sa ato ang Ginoo. Kay tungod nagauna na ta sa tuang kaugalingong mga pagpaningkamot nga dili na tuuban ang Dios. Amen ba? Apan ang tao nga nagapaminaw sa pulong sa Dios o naga-apply or naga-obey sa pulong sa Dios, no? Matawag siya nga wise man. Inay mo katapat, you are wise man. Wise man ka because naa ka karon diri og bisimba. Atong palakpakan ang atong buhay nga Dios. Hallelujah. Kung si Jesus ang atong gitindugan sa atong pagpangalagad, dili og dili gyud ta matarog sa atong pagpangalagad. Amen. Whatever man nga mga problema, balatian or blessings man or unsa man, dili og dili gyud ka matarog it because si Jesus ang imuhang bato nga imong itindugan sa imong kinabuhi. Apan ang tao nga buang-buang or foolish man, the one who hears but ignores or disobey. Naminaw man siya, no? Naminaw man siya sa pulong sa Ginoo, nakadungog man siya, apan wala niya gituman. Igsuon ko, wala gyud nagkulang ang Ginoo. Ang Ginoo nagasulti tanan, gigamit niya ang mga alagad nasa kadalanan, nasa mga kabungturan, mga missionary, mga pastors, or tanan ng mga alagad sa Dios, no, naga-spread out na gyud ang pulong sa Ginoo. But gina-ignore lang nato. Ang balay, mao kini ang nag-represent sa tuwang kinabuhi, karakter o pagtuo. Mao na nga sa tuwang kinabuhi igsuon, no? Kita ra gyud ang makadala-dalaan. Amen. Kilisod mong good nga, sige, dili lang sa kadiya kanang kinabuhi, no? Diya lang ka sa balay kay mo trabaho sa ko. Dili pwede jud mubulag ang ato ang lawas ug ang kalag. Amen. Nagauban-uban jud niya kanunay. Hallelujah. Apa di kinahanglan ng jud igsuon nga sa ato ang pagpangalagad sa Ginoo sa atong kinabuhi, gikinahanglan nga bantayan nato ang atong karakter ug ang ato ang pagtuo sa Ginoo, no? Ang tanan aduna by faith sa Ginoo. Kining trials, temptation, naagyo ni kanunay sa matag adlaw. Amen. Kining mga bagyo sa mga trials, bagyo sa mga temptations. Amen. Mga batan-o, no? Daghan kayo mga tentasyon. Masking asa ta, daghan kayo nagatintal, no? Mga barkada diri, mga bad influence, no? Pilian ninyo ang mga maayong amigo. Amen. Let's talk about how strong is the foundation of your life. Unsa man katibay or kakusgan ang imong pundasyon sa imong kinabuhi. Hello. Mga kana ko igsuon, kinsa man ang pundasyon sa imong kinabuhi karon? Who is the foundation? Kinsa man ang imong pundasyon? Ayaw kalimti ang pundasyon. Kinsa man ang pundasyon nato? Mao ang Ginoo. If God's with us, kung naa ang Ginoo kanato magauban, dili og dili gyud ta niya pasagdan. Muna nga gikinahanglan igsuon na kita mutindog sa ato ang pundasyon, mao kana ang bato nga atong gitindugan nga si Jesus. Foundation, no? Muingon tag foundation ang ato ang patukuranan, ang atong gitindugan. Kaya nga naman kadalasan, no, kasagara karon nga mga Kristohanon, no, moabot na ang mga trials, moabot ng kadagaya, mawala na sila sa ilang pundasyon. Amen ba? Malimtan na nila ang Ginoo. Apan ang Dios kanunay gapon siya nagapahinumdum kanato. Amen. Dios mugamit siya og tao aron ikaw madasig. Mugamit ang Ginoo og tao aron ikaw mubalik sa pagpangalagad. Amen. Yes, dili pa man nimo kaila ang Ginoo, wala pa man kay personal nga relasyon sa Ginoo.
ang Ginoo nga labing gamhanan og halangdon sa tanan mugamit siya og tao aron ikaw ug ako makaila ug makabalik diha sa sabakan sa atong buhi nga Dios. Amen. Pasalamati ang tao nga mo'y nagdalas kanimo diri karon.